Kung pwede lang nako pugngan nga dili moabot ang kagabihon, tungod kay sa kagabihon ko atakihon sa akong grabe nga depresyon, tungod sa akong kasakit ug kagul-anan, tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon sa babae nga tinuray nakong gimahal ug higugma, nga usa ka single mother nga taga San Isidro, Gutalak, Zamboanga del Norte, nga akong gihigugma nga labaw pa sa akong kaugalingon. Munang pait kayo kanako kung moabot na ang kagabihon, kay moatake ang grabe nga depresyon. Maghilak ko sa kasakit hangtod nga nahubsan ko sa luha sa kaulanan tungod sa kasakit